lamang mga nakaukit sa bato o sa kahoy ang mugna sa kasimbahanan. Ang ubang mga balaan ng mugna makita o sa pinaagi sa ceiling paintings sa madianing naa sa Sibonga. Niyata karon sa simbahan sa Sibonga nga gidedicate sa Nuestra Señora del Pilar, ang Birhen sa Pilar. Gitukod ni panahon sa rebolusyon, so medyo nahunong ang panatapos gid niadto 1907. Niadtong 1924, importante kayo nga butang nahitabo dinhi nga mao karon ang angay yung tan-aon sa mga tawo wa pa gid nakaani sa simbahan sa Sibonga. Mao kini ang mga dibuho ni Raimundo Francia nga makita sa kisame sa simbahan. Kini nga mga paintings gama kini ni Ray Francia, usa sa mga duha ka magkaribal nga mga pintor nga nagpintal o nagdibuho sa mga kisame sa mga simbahanan sa Cebu ug Bohol niadto 1920. Importante ka inisya kay murag halos kanina malay nabilin nga intact pa gikan sa altar padung sa narthex nga dibuho din sa Subo. Kwadratura ang method sa pagpintura. Meaning, ang architectural details ba nga normally, buhaton nimo pinaagi sa carving, iyang gipaint. Pero sa paggawas gidaan nga painting 1924 to around 1929, nga buhi pa kayo ang mga color. Magdunag yun ang muhangad kung kanabang mga frames or architectural niya nga details, pareha ng kornisa, kung tinuod ba na nga kahoy yun nga gicarve. But karon ma-flat na siya tanaw, hindi na three-dimensional. Tungod na nangausab ang painting, sige uwanan, kinahanglan o conservation kini nga ceiling paintings. O dunay movement din ni karon sa Sibonga nga tarungon ni siya restoring the original. Ang story actually, ani nga paintings, mao nga dunay 7 days of creation tuwa sa altar. Pito na ka panels nag-describe sa 7 days of creation. Very unique, wa na sa tanang mga kasimbahanan din sa tibuok Pilipinas. Dere ra kita makita sa Sibonga. Kay kini mga pito man ka sacraments ang istorya dere. So kompleto ni siya, and then 7 days of creation. Ang ipintala na ni of course mga tabla. Mobisita ta sa iyang karibal nga painter ni Raimundo Francia nga si Canuto Avila. Pero before ta moadto ana, mobisita sa ta sa simbahan sa Argao tungod kay tan-aw na to ang iyang retablo kay dako ang kausaban suma sa giingon ni Tracer Dale Mansueto dito sa Bantayan. Modalikyat kita karon sa Argao, kay duna sa ditoy mga balaanong mugna sa mga simbahan. Sa fasad palang daan sa simbahan sa Argao, makita na nimo ang kabandianon ni ini. Makita nimo for example ang maayo kaayo nga pagkaukit sa manunggol nga imahen ni San Miguel Arcangel. O gubos ni ini, maklaro nga gisuportaan sa hari sa Espanya ang Argao tungod kay anaa usab ang seal sa King of Spain. In other words, under siya sa patronato real. Kumusod ka sa simbahan sa Argao, muhangad ka, makakita sad ka og ceiling paintings. Giingon nga trabaho kuno kini ni Raimundo Francia. Apan makapaduda pa kini tungod kay wala may timailhan, wala markahi ang maong ceiling painting ug lahi raman ang effect sa pagtrabaho niini, lahi rasad ang mga color. Apan this in itself nga mga set of ceiling paintings, klaro kaayo nga duna gihapoy purpose to educate and catechize the faithful atong panahuna.
apan taliwala sa pagkabahan di anon sa Argao, usa ka dako kayong trahedya ang iyang nahiaguman. Sa milabay nga mga 5 o 6 katuig lamang, gikalit og pintura og bulawan ang altar screen o altar retablo ug lakip na ang mga santos niining simbahan sa kanhiay nga pare. Dako kayo kini nga trahedya ug niabot pa gani sa Manila ug sa mga Heritage Conservation Circles, apil na ang UNESCO. Kabahin ni ining pag-apply o gold leaf ni ining precious kaayo unta nga retablo. Ingon nila, irreversible na kini, dili na mausab. Usa kini koleksyon alang sa tanan, pari man o parokyano nga timbang-timbangon sa dili pa nila buhaton ang gusto nilang buhaton tungod lang kay dunay mga donors. Apan taliwala sa mga kausaban dinhi sa retablo sa Argao, manindot ragid gihapon kaayo ang simbahan. Doon na pa'y 2 ka side altars nga maghatag nato o panglantaw kung unsa di ay kaanindot kining retablo mayor kaniadto sa wala pa kini nahimong gold. Makita sa 2 ka side altars ang iyang appearance before pa nahimong gold kining naa sa tunga.